Hello guys! Madung adlaw nitong tanan. Welcome back sa among channel, Ay and Mariano Family. Karon day guys, padong may ila mayor kay mula agmi. Kay nakunoy tilaob nga mais dadto. Tagaan ko no minija. Dang uban dia do kat. Buhay na ko tayo. Hi. Hi. Ako day. Daday pa sa kabata guys. Hi guys. Hani maning na pag cellphone na. Mga utak mais. High blood. Mga utak mais. High blood ko din cellphone na jud. Amen na. Kulit og kangit-ngit lagi harag. Hi day. Hi. Asa man ka day? Ato salita isa. Shout out kay imong mama la. Ay, shout out ma. Mo sing imong mama. Mama Ali. Ikaw shout out be. Mama Ali ata isa. Nam lagi siya ko day. Maguna siya kuya tayo. Ay ko be shout out be. Take out. Lula. Lola. Lula, singa si mong Lula. Lola Linda. Og si Lolo. Pabio. Shout out Lula Lolo. Hi Lola. Guys, magpasalamat day ko guys nga gahapong adlaw guys na monetize nami guys na nanay ads amuhang video. Salamat ni jung tanan guys og labi na sa Ginoo. Pasalamat sa Ginoo og labi na ni Plurami. Kay mo'y nagtabang na mo sa among channel nga maghimo. Salamat ka adyo may ang itawag na Plurami. May ang itawag na kay naanad na makugmi. Mami. Bitaw dang salamat jud kadyo dang wa jud kabutangas ang kalipay dang. Daghan na jud kay natabang na namo dang. Salamat jud kadyo dang. Salamat sa nagsuporta. Salamat pud ninyo guys kay ugwa mo di pud mi ma-monetize og di pud maabot ang amo ang subscriber og 2,000 kapin. Salamat ninyong tanan guys. Salamat pud sa Ginoo. Salamat jud ninyo guys. Sunod adlaw na ko mag-shout out guys ha kay napay problema ang cellphone wa kumatos dyan yung cellphone simbako na. Gajud makwits na dyan po ni simbako jud. Sunod adlaw na guys mag-shout out ra ko guys sa mo kabalaka. Salamat ninyong tanan guys. Guys, ingis mayor wa ko ritaw. Hanim day katiaw. Agkabaw nila mayor gaya na nagpasusulabig pa lapok-lapok na ng ijang bisong. Lapok-lapok na boto kuandi ay kanang nay sangguto kay wa man day nay mamisong laki man na. Guys, dala mi sila Rosalie guys. Ela mayor Rosalie ingon si jawa kunoy tao. Dana pa ijang karabantoy. Nakakatubong nga guys oh. Guys, Nag-vlog this mayor. nakakatubong nga na. Hala guys, agkarnabang mayor guys, Ginoo ko guys, nansa naman basta mga buotang tao gajud, agrasyahan guys Ginoo. Na katong ipakita na randaghan nagbunga na, tang i-zoom. Ta guys, dapat just ubos guys na. Pisik-pisik kurta na hinog na ba ni? Kana guys, nagibitay guys, kabali nagkuan bunga. So adla mga hinog na ni randaghan na jug bunga guys, grabe. Karon pa ko karnabang randaghan bunga na. Kabali nagjang bunga guys, harugan. Tukuran na raman ni arong di ma-intunsis. Damis kuan guys, kabayabsan manguha pud migsili sa kada kita man mig mga lomoy nga biyabas. Gidas ay sa dare sa basanan ba? Pasusulabit ta dagi dako ko mayor jang hasinda. Siyempre dapay. Ikaw bigay. Isa pa. Daghan man day ni, kalamit. Ay sa mo. Susu. Sudlan. Baso. Kuya ka mo sila nagbiyabas guys. Baso. Di sili. Sili di ay. Biyabas. Isa pa kay mo 18 ko. Sa pa. Naalagi kang tilapia, jawa may mamisyo. Utangan. Dagjag ka pilian ang naghanap kag baligja. Liman tilapia, bangus, tilaob kuno pud. Tilaob.
Napay taho. Kaiban di ay. Tuwapod. Ang hospice kids. Labaw pud. Nalag okra, kalambre. Kalambre. Ba gajud. Naglambre ay. Paano ngomong karon na? Nakahinom daw ko. Gabi iba. Hey, naturaan na ba galing na? Angay ka. Ay. Ka nag-os babaw. Hani? Balik ka nun. Tuwabi to aron naghanas babaw guys to ah. Daraan. Di na matabang. Nag-okra, naguwang na wag dito kuhai. Hoy! Dagay isda, way mamiso, kaon lang talaga nagbiyabas. Hoy! Isda lagi, ko grabe ka maisang mayo dari guys ah. Hampuong ka do. Kung hampuong magkagtagi dyan, mas hampuong pagkuam. Muha bitaw nagsili guys. Hmm? Ang lami, arap mo. Huwag kasi daw daw ano, bunga ha. Kut magmais yor. Ang nagkot kita. Mi aning ko ano? Ganas ba? Grabe dagang kamati sa bahay. Babos. Diya ka? Minda, ada ni mo agi kinikaso labog. Nagtuto ah. Diya ka? Hindi ko kitag-as. Dito ko. Tag-as man. Lami no ng tag-as. Ikaw man. Wala po. Karilit. Wala ko. Awa na pa di iPhone. Ba gidad. What? Yay ko guys. Ug dapat tos Mariano, tadtun to siya sa kasili to ah. Dari ko kay murag nag Upan pa ko. hani ba uban na. Jadungan ba din sili ah, uban man. Ah, grabe sili guys oh. Sugo man kong tatay areston nga mga adyo kunog sili dari sa mayor kay asilihan tong ijahang paklay. Silihan ko rito yung paklay nga hinatag ni Ate Esther gabi eh. Ha nagbungag sili uy ha kani mo ihang gajud. Labong no. Yor. Kani mo ihang gajud. Kanek sili ag si Modo. Siya ro kasi kay hangan. Grabe na mga Chinese ay no. Karon nang ilang mga pagkaon. Mga hang. Chop, sarap sili. Pasusulabi sili. Ipang bagnerd magsili. Nang ilang wait di manhangan. Guys, di atas mo to kay mga hoy mi guys kay wala ikasunglo deres abuhan lagi. Yan dapat may dakoy daga ni daga guys ni uban. Dagan kamutin pa. Dagan kamutin. Grabe. Bukad pagkatang ilong dan hinarag. Bukad na daan. Dakag letter niya no. Oo eh. Kami to dado magkuan pa haling. Dari mo sa pagtulingan. Sugbag kuningan guys. Dari ka dagod. Daan. So, may patay. May patay din eh. Mariano. Kumbati Mariano. Kari ba yait? Ha? Tara kaway guys dahil sa kasako na. Puro patay na ni guys. Kay wala ikasunglod kay nahut dan mi gasol. Nahut dan mi gasol wa padas. Pura mig sitire nangahoy si Araman Miss Mariano. Liksi sige nagpagpanawag. Nagkapila mo guys kasamad-samad ko kay may kahoy bitaw nga murag na itunog.
Sa una, just pay gasol guys. Tagbaw, di ko pangahoy sa una. Pero lami man pod kay sa unas mga hoy may na mayroon dighan ng mga prutas karon wa naman. Nagbiyabas. Mangga. Wa ni bunga. Naato na, naato. Sukan na naman kaya di na maarang. Sukat gilid. Shout out kay ko ni Ate Lilian. Ate Lilian, mga huitate. Di ka magsilbi dari mga huitate kay mamod siya ba kakadyo, mapaakan kaglamok. Shout out po ko ni Ate Bida Luz, Cabrera Fronteras, taga Tubigon. Hi ni Mote, og sa imuhang bana ni Kuya Jubes. Shout out ko ninyo. Og ni Ate Jamo Indadyon, hi ni Mote. Ngahoy sa taon may kay manay kahoy, nahotan lagi gas. Naluoy kong nanay gahapon nagtanaw haling puro raman lukay. Ja. Pwede pira ka lugas kahoy ra pagikuan, ja puro lukay jang gikuan. Sige kab mo nang naluoy ko mo nang niyang ko Mariano, mga hoy ta Mariano kay. Luoy nanay, wapos nanay magsabag wa nay gas. Saba pa gahapon ta minangahoy. Ta manggibilis liksian ni nanay silang dos aliana to lagi sige nagpanawag. Dugay ko no. To anas mayor og si Mariano ning una na guys na bijaan ko bugat marang kahoy ko na. Kabag-eud pa ko. Taras Mariano guys, reluoja. Basa-basa na singot. Grabe guys. Kay wa man bagha ag ija magtinapo man. Ngayon itong patay guys. Gibag-bagha pa na nimo kay arong ma ditso nas abuhan. Betul guys. Ujog purma oy. Pabinita. Bagha ta magbagha. Si magbagha tas patay nga dang list Mariano. Kay ni? Palo pa. Wow. Tayo. Ngit-ngit na po karas Ito guys. Bugtog ismagol guys. Uy, gura di ka abot sa natad. Gani na nabugto. Hmm? Gani? Igo ra, nakaulig ismagol, bugto. Kay namdam mo daning laptop katong naguna ko da. Nanay bunga guys daghan, nangahog lagi dang hinog na. Dia. Lami ra ba ni guys?